Ay, mingawa po na lugara, oy. Walay pasahero. Kung saan lang kaha akong ibon, diri aning motor. Suko po ako amo, ani. Excuse me. Hello po. Can I ask a question? Unsa man po? Na masahero ka? Yes po. So do you mean diri ka magturno? Bawal ba po? Hoy! Bawal kayo! Ako anong area diri? Na ba kay kasulatan? Mo haning area dari? Wala. Na aram din na? Hoy girl, og naay pasahero maabot, ako una larga ha. Sure, why not? Torno, maotig motor. Hoy! Mura kang si Kinsa ha? Ambot lang, change oil pa ba na? Hoy! For your information, na-change oil ni. Di para sa mo ha. Isa rin sa mirror. Ikuha ni mo isa no? Hoy! As ka masangil ya! Paasa man mga motor diri, uy? Tuwara o, apan lang kay mga bayot man ang masayro. Sakay? Sakay na? Sakay! Sakay na! Uy, kabalo ka na mo motor? Di man po na mamasayro kung di nakabalo mo motor. Ay, diri dam! Sakay mo dam! Patay, isumbag! Hoy, bayot, ay pagingana. Grabe, huwag may pagduha-duha, manumbag man. Alangan be, ako may una turno diri. Di ba ako unang larga? Okay, raman na siya, pero ayaw po panumbag, oy. Sakay mo dam! Dam, diri mo sakay sa kuwa, dam. Kaya ako una turno. Ha? Maigo day me. Og duha-duha na lang di ay. Ay, dili. Maigutan tanan. Ay, day! Ay, pagpaginangol, day! Tingog ka ha? Uy, grabe man naman batasan, oy! Hoy, bayot, relax lang, ay panumbag ba? Dire mo panakay. Dire, maigo lagi ta. Ang sakay ato niya kay. Ang motor ana, paputol na kadina. Dire sakay. Dire mo sakay, maigo lagi ta. Hoy, ay pagkon dia ha. Igo lagi ta ya. Ay! Witang niya, naog saya. Agay! Naog saya mo. Agay, kasakit ang itlog. Hoy, di na kita maigo nga nung pugsun man. Dili maigo lagi ta. Naipit na magani na mong itlog, maigo na hinoon. Mas maayo ani, duha-duha na lang dito sa pikas na duha, oh. Diri! Kulang pagduha, oh! Duha! Ay, dili na kaya. Dili na ka. Maigo na kita. Ayaw panuog pa, usa mga bayot. Ayaw panuog, bayot. Uy, ayaw anak ko bata ha. Ganong hangol man kay kagpasahiro. Dam, namang ko utang sa reso. Ay, lagi mong sakay diha, mga disgrasya pa mo. Karon kay di man maigo. Pamaktas lang mo, kami nalay drive. Okay na ba? Okay raman. Dili ba may kanse? What? Oh, mas maayo, para dililo yung motor. Tay sabi mo regalibog man ko. Kudrive. Para maigo ta. Hala nga naman eh. Mas maayo ani, sunod lang mo sa mua. Yot, di man bagay si mga masayro eh. Wapa kay ka. Bitaw, blooming kay ka, sexy pag yun. Mga gani nung. Si Papa, pamasayruan jud ko. Nya, saman mo adto na mi. Pila ko motor ha. Ibalik ha. Oh no. Nisakay lagi itong bayot. How'd ka manghud ay? Uti, uy, naghatag motor ka Watson pohon. Biri ko, Junior. I hope pa, proud ka sa kuha.